sila kapahuay. Kasi sila bantay. Kau pa na. Buon mo ba yung sundot? Libugon mo na to din. Atanan adlaw din. Pag-ibo sis. Ikaw rin lagi ba? Siya rin. Dami kayo mong ligo-ligo ya? Miligo mo? Nangitong na ka. Dili ko sa humot kay ko. Baby baby yung Wah, maligo sa natin. Ay, mare. Para ka na bawa. Ano balik yan eh? Ilisa sa kamay. Pwede o, cancel. Ano nga lang yun, mi. Galo na din. Utang ka na. Alam na. Naglibog nga na. Wala gilista. Wala na masingil. Nawala ng video. Kaya wala ang gilista. Basta ako na po. Sa Kingdom Hall. Kailangan na lang sa Sicaleg. Wala pa na po eh. Pinaglamay ba yung bahuwag yung pag-ilis na. Ay, ayaw lang kabalaka gawa na lista kay Toy. Kaya diri atong tanaon. Nari ko ang guys. Para sa video. Di, text na lang kami. Di yung kumonta ko eh. Naray number na ako sa Kongregasyon. Napay ko kami noon. Nakabimbo siya. Ay, pwede sa Mario Roar. Balik mo Davao? Ah, si Jay. Apil Pakistan. Isa na. Nanamoy Pakistan. Nanamoy Pakistan. Utang ka ba? Dali ba ka talaga? Linya. Dapat sa Mau merienda. Mau naikan. Talaga sa Gusto ko po na to. Ay, sabot lang ta. Bago na to. Wala na po ba yung chito? Adapted na na sila sa adapted. Ay, hapat na lang. Ay, lahat na.
Meow-meow na lang sila. Meow. Ay, sinura, mana na sinura. Ay, Mario. Ini meow-meow dito. Mimi, basta diri na ka mo. Hindi na ko mamayot. Ay, ganun ko wala ka lang. Hindi ka ata sa niyaw. Ito ka lang sa ulit. Jilly. Mga business ano na katong sila. Sila Kristiya ba? Oh, pwede. Bili ka ni mga gatsi-atsi. Di po ka mga atsi. Ay, naman po Charlie. Dili mo siya kanangisa pa. Oo, dili. Dili ka po. Kanala. Pagsaking niya sa asal yun. Hi, Brad. Hi, Brad. Masig nandulan din kami. Wala ka kahadlong. Mana mo ba brother sa inyo? Ha? Oh. Masiguro. Oh, okay rami. Sige rami. Oh. Ay, Loy. Kuan na ka, Loy. Pwede ra. Pizza dos na ka mabalik. Pwede ra pizza dos na ka mabalik. Ah, pwede ra kung kumato dito. Kami na mga ganahan. Ako matidugayan na. Bridesmaid. Maid of honor. Bridesmaid. Little bride. Maid of honor. Bridesmaid. Ala, little bride. Flower girls. Yun pa naman yan. Mama, flower girl. Wala ka ba ni Pasko? Ayun sa simplihon na. Natawa niya kasi may karaw. Kaimi ko ginagtaong pa. Nakatay niyo ang miyaw-miyaw. Tama na ba kayo miyaw-miyaw? Sa manini.
Ngulit na ta? Oh, pwede lagi daw sa kaon. Tabutan dahil sa rep. Pwede ra siguro sa rep. No. Ay, mushroom. Dili ra? Ay, di. Ibutang lang sa rep. Ito ba? Balik ka po gugma kaya anniversary lang man. Na Marlon? Ang 31 lahi na po. Oh, sanay mo no. Ay January. Ano po yung January? Ayun. Hello guys. Ito January siya eh. Ikaw no. Ano yung mga ito? Girun daan. Tawag dito. Daghan na kami. Ibutang ka sa rep.